Hello mga Krasta, welcome back to my channel. Today mga tutag Sunshine Sheen Beach Resort swimming ta na celebrate namang birthday ni mama. So kuyogi mi, tara, let's go. One eternity later. Hello mga Krasta, mapoy pagabot mo diri sa Sunshine Sheen. So ato ni susihon nun niya sina Adri. So see you later. So mga Krasta, isuro ito mo sa among room, no? Ang among gikuha nga room kay deluxe, kay daghanon mi. So pero ako manghod nagkuha ko sila kuan kanang standard room. So tara, isuro ito mo. So mo ni ilang room, no? May kitchen, na ay lutuanan, electric stove, na ay ref. Awan natin lang ref. Bugna na daan. Napod sila yung mga utensils di ay. Plato, paso, tasa, mga kaldero, kaha. Nya, sofa. Tapos duha ka bed na pang single, na pang double. Na, kasi birthday celebrant ay. Happy birthday. Thank you. So nangayo lamiog extra nga bed. So anita sa Uy, kinsa man eh. Na may model this cabinet. Na bolt na pud sila bolt di ay. So kinsa man na diyan oy. Okay. Morning. Kabinet sa Essential Resort niya. Ang tao na iso din ng panaptun. Mo day. So anita sa CR nila, no? Nindot kayo. Mo ni ilang CR Hindi kayo magtrabo. na ay sink, bowl, tapos bathtub, Oh. Tangin loob ka. may shower. So paimutang sa amin sa mong gamit mga Krasta, balik taon niya, suruyon ta ni adto ta sa swimming pool ug sa dagat. Mga Krasta, man ilang pool diri, no? Indot kayo dako ilang pool. Nya ato ng tilawan nun nya. Present meeting. Mo prawn sa nila do. Padiditan daw niya. Magigda ka. Magigda ka. Ikaw suso. Oh.
wifi, wala wifi. Oh, napaypay na. Tara mga karasta, tuslo ta ka diyot. Lami pagka. Kau, sobat. Unsa man mo haday? Dili padung dito man. Ato ba kung gusto dito dia? Ang pakong ga dia. Ha? Pakong ga. Oh, dia lang. Oh, ga dia. Oo. Ana dia lungkot. Ah, lang gud. Puna na sa naliriro sa tatay. Tatay Sinsian. Yahoo! Hello. Uy. Bigay niyo ha. Sino sa meeting? Ano ba rin niyo ha? Cool. Sinsian niyo kung ha. Oh, ga. Ay sudan na to. Oh. Sagun ha. Na dito yung magpa-shoutout dai si Kuan, si Rosboy TV. Si Team Hike, si Mario Toquero, also known as May kamera dia. Tox TV. Shoutout ninyo. Sige. Action. Una Tarzan. Oh. Unsa naman ron? Nama sa dagat mo. Oh. Pero kuwi ka na sa swimming pool. Ha, talawa Rodriguez pamilya talawa. Gigi. Gab, Gab. Video video. video si Angkolo. For YouTube. You say hi. Gab, Na, say hi na, say hi. wave your hands. Hi. Oh, mag-wave sa dali. You look up here, wave. Wave, like this, You look wave. like this. Wah. Hi, hi. Say hi to YouTube. Hello. Napot sila kuan day diri mga karasta, sugbaan. Sugba mig panihapon na mo. Kuan mig baboy og isda. Nay si Binji, manay naghaling. Do, kaway-kaway diha. Oy. Hello, mga karasta. Dahil namin, sobo namin. Say hi. Gab. Nalingaw sa tubig. Sim sa ta.
later that night. 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Once more. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. How old are you? Blow candle na. Wish muna. Ang rasam nga unta. Ala. The next day. Good morning mga karasta. Nagpaduka na po may gabi no. Kuha kabayo ang among gibirahan. Yahoo! Chill lang kayo, relax ra kayo. Pero indot kay hangin. Karasta, pumul sa tas tubig. Ako rin ibilin cellphone kay walay kuan sa ubos butanganan. So mga karasta, ligo mig dagat ganina no. Among gitilawang dagat, ayos pa luminlangoy ano eh. Pag humana mo dagat, balik ni swimming pool. Langoy-langoy, exercise gamay ba? Pahilis.